Sa ako nang gikaingon, matag New Year naghata kini og excitement sa matag usa. But the same time, naghatag usab kini og kahadlok tungod kay wala may masayod sa dua kung unsay nagpaabot ngadto sa unahan. Unsay nagpaabot sa sunod na bulan. So may mga posibilidad na mubati ta og kahadlok. Ang excitement nato ang bation, ma-excite ta labi na kung hapit na bag-ong tuig kay tungod sa mga estudyante, may sila hapit na gyud ang closing. Na? Hapit na ang summer. Makapahulay na. And then ang uban po, pag sugat sa New Year, ang uban kay happy kay bago pa man nakadawat og 13 month. Unya bago og mga gamit kay kuan man, sale man kay December. Bago gamit, bago sanina, bago sapatos, bago pantalon, ang uban bago cellphone. So medyo excited gyud sila sa New Year. Pero sa laing bahin may kahadlok usab. Sabi na kung inutang tong gipalit, murag ting paningil na hapit na pod. Na? Ting bayad. So murag enjoy karon, problema later. Kay problema makan usa na po ibayad kay inutang man tong gipalit sa mga bag-ong napalit. So usab pod ang isa pa sa mga kahadlukan is kining mga posibilidad na may tabo. Sabi na karon nga nanapoy gibalita no nga naay virus dito sa India. Gani ang pipila ka mga country sa Asia, ang China, ang Taiwan, kung wala ko ba sayo, kuban pa ng mga Asian country, nangandam na sila. Apil na ang India. Kaya ang India, maoy country nga diin nagsugod ang virus nga gikan sa kabog. Kailan mo kabog? Kwaknit ba? No? Ano man pud guna sila nga mangaon man gud anang mga inana nga mga pagkaon man sugod na inana man ang magka-virus nya gikabalakan nila kay ang mao nga virus pero merong igo sila murag hayop to hayop. Pero later on, naitaw na igo, mutakod na siya ngadto sa tao usab. Amo na ang dagan karon og siguro nanay mga country sa ubang dapit nga ubang nasod nga diin nagstrikto na sila sa mga turista ilabi na gikan sa India. So kita dito sa Pilipinas wala pa na siya. Pero balon ka nga ang Pilipinas dito naman na mulihok kung nakasulod na. Ingon na close ta pero wala na nakasulod kay mingon siya nanay record nanay nagpositibo diri dito para sila magstrikto nga bawalan pasulod sa India pero wala na tagbaw na pa sila subay-subay kinsa tong mga tao nga kahabilo atong tawhana kasi paryente adto kasi ka istorya dito sa airport pag naog mo na nang may tabo nga mukatag lang gyapon may mga kahadlok na may mga inana nga may tabo this year o guban pa ng mga panghitabo nga ang Ginoo ra gid nasayod. Although kailan man siguro mo kato si Baldwin ba yung tawag ato niya? Basta kay kisa man ang tababayana, babae masulto siya, di ba? O nga hilig mag-predict, hilig managna. No, may mga panagna siya karong tuiga. Pero may tabo man na o dili, ang Ginoo ra gid ang bugtong nasayod sa tanan. Sa Ginoo gid ta mosalig kay ang Ginoo ra man pud nasayod sa atong kinabuhi kun sa gyudangatan sa maabot na mga adlaw. Pero mao ni ang mga hinumduman nato nga bisag unsa pa man mahitabo ingon ang pulong sa Ginoo ang Dios kaniadto kagahapon karon mao sa gihapon. So walay kausaban ang atong Ginoo. Walay kausaban ug walay kabag-uhan nga imong makita diha sa iya kundili kun unsa siya kaniadto unsa siya sa imong kinabuhi niaging tuig mao siya gihapon karong tuiga o sa maabot pa na mga adlaw sa imong kinabuhi. Now ikaw pa the same God in His presence. So sama lang gyapon ang Ginoo. Ang presensya sa Ginoo walay kausaban in Matthew chapter 28 verse 20 tanawon. Matthew 28 28:20 nag-ingon nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako mag-uban kaninyo tunay ngadto sa katapusan sa kapanahunan.
So walay kausaban ang presensya sa Ginoo. Kanunay siyang mag-uban. Dili siya mubiya, mutalikod kanimo. Munay gingon sa Hebrews 13:5 nga I will never leave you nor forsake you. So naa lang gyapon ang presensya sa Ginoo. Bisag unsa pay mahitabo. Mahanaw man ang kalibutan. Unsa man mahitabo sa imong mga kinabuhi. Unsa may dangatan nimo, naa ang Ginoo. Magpakita siya sa iyahang presensya. Matud pa Joshua chapter 1 verse 5, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises o dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Klaro kaayo nga nagsulti ang pulong sa Ginoo nga wala gayoy makabuntog kanimo. Sumuna akong gingon, bisag unsay mahitabo. Bisag unsay mahitabo sa maabot na bulan o karong tuiga, walay makabuntog nimo, walay makapasipala kanimo, walay makahimo og dautan kanimo tungod kay naa ang Ginoo. Walay gingon niya nga mag-uban ako kanimo sama sa iyang pag-uban kang Moises. Og dili ko giyud ikaw pakyason og biyaan. Mao nay pasalig sa Ginoo, and remember, ato ang gisulti la Sunday nga kung ang Ginoo magsaad, iya ginantumanon og dili gina niya pakyason. Mapakyas man ang tao, pero ang Dios, dili gayud mapakyas. Now, God does not abandon His people. Bisag, unsa pa'y mahitabo, dili gid niya biyaan o talikdan ang iyang katawhan. Mao na ang isa sa mga kinaiya sa Ginoo. Kita, dali ra sa tao ang maka-decide na mutalikod. Labi na kung makasinati og kalisod, labi na og may problema. Dali ra kaayo mo decide nga mubiya mo talikod, pero ang Ginoo dili sa inaana nga basta-basta kaniya biyaan. Mahimo mang hilom ang Ginoo tingali sa imong kinabuhi, pero dibot pasabot nga gibiyaan kaniya. Bisag unsa pa nimo kabuluyagon, bisag unsa pa nimo kabadlungon, dili ka iabandon sa Ginoo tungod sa iyahang pagka Dios. Inana ka graceful ang Ginoo. Bisan pa tuod og nilayas na ka palayo sa Ginoo, nibiya na ka palayo sa Ginoo, but still ang Ginoo gahulat sa imuha. Gapaabot sa imuha. Tungod kay mao na ang iyahang karakter. Dili siya kabalo mo abandon bisag ibiyaan pa nimo siya. Bisag bitalikod ka na siya sa iyaha, dili ka niya biyaan. The same God who walked with you last year walks with you karon na tuig niining 2026. Kung giunsa ka pag-atiman sa Ginoo ni aging tuig, sama gihapon ang iyang pagabuhaton kanimo karong tuiga. Atimanon og ubanan og bantayan kaniya. Kung giunsa kaniya pag-atiman ni atong panahon sa pandemic, kung maabot man ang maong nga gikahadlukan diri sa nasod Pilipinas, kung giunsa kaniya sa pagprotekta ni aging nga pandemic, sama gihapon ni ana ang pagahimuon sa Ginoo. Dili kaniya biyaan og talikdan. Dili kaniya papasmuhan, kundi iyaha kagihapon na ubanan og panalanginan. Tanawa ang bata. Ang bata, kinaiya sa bata na mahadlok gid siya og ngit-ngit. Bisag kinsang bataa, no? Kamo sa bata pa mo murag inana gyud. Murag tanan man siguro bata mahadlok og ngit-ngit. Kay kining ako mga bata, akong kinaobserbahan pag ngit-ngit niya, biyaan ako ang magilak-hilak, mudagan. O kahabanawag. Tungod kay kinaiya gid nila, mahadlok sila og ngit-ngit. Pero kung naa ang parent ana, dili na sila mahadlok. Inaana gyapon ang Ginoo. Panahon sa darkness sa atuang kinabuhi, dili ta biyaan sa Ginoo. Ug dili ta dapat mahadlok because God is with us. Sa panahon sa atong darkness, sa atong kinabuhi, unsa man din mga darkness, mga problema, balatian, mga kahadlukan na mga panghitabo, God is with us, manang dapat dili ta mahadlok. Kay dili man ta biyaan sa Ginoo. Ubanan man ta niya. Ang bata mahimong isog siya bisan naa sa kangitngit kay nasayod siya nga kuyog siya sa iyang inahan o sa iyang amahan. Dapat inaana ta. Dili ta dapat mahadlok kay ang Dios nga atong Dios uban man kanato. Do not face the new year alone. Ayaw atubanga ang tuig nga nag-inusara. Naaman ang Ginoo. Ayaw suluha kundi ubana ang Ginoo sa imuhang pagsugod sa bag-ong tuig, and seek God daily through prayer and His Word. Mao gini ang kasagara, mao gini ang nunay na akong reminder sa tua. Pag-ampo o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay grabe og benepisyo kung ikaw mainampuon o kung ikaw
kanang rooted sa pulong sa Ginoo. Dili ka gayod mahadlok tungod kay nasayran nimo kung unsa ang pulong sa Ginoo. Ug nasayod ka na ang Ginoo uban kanimo tungod kay kanunay kang nagaampo kaniya. Ang tao nga mubati og kahadlok ug madaog sa kahadlok mao kini mga tao nga wala gyud na root o dili gyud rooted diha sa pulong sa Ginoo ug diha sa pag-ampo sa Ginoo. Mao nang mahadlok gyud ka. Ika-5 o katapusan, the same God requires the same faith and obedience. Kung sa tong imong Dios nga gialagaran niaging tuig, mao gihapon ang klase nga Dios karon. Ug ang gi-require ana diha kanimo sama gihapon ang imong pagtuo ug ang imong pagtuman. So gina-require kita sa Ginoo na mahimo kitang faithful sa Ginoo o lig-unon nato atong pagtuo sa Ginoo, and the same time magmatinumanon kita nga kaniya. In Hebrews 11:6, unsay gingon? Hebrews 11:6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Usa kini ka hagit kanato na ato ang lig-unon atong pagtuo diha sa Ginoo, atong pahugtan ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay sa diha nga huyang ang imong pagtuo, sa diha nga kawang ang imong pagtuo diha sa Ginoo, dali ra kaayo mubanos ang kahadlok ug kalisang. Ha? Mao bitaw nang katong kana bitong inigbalita nga uy mag-lockdown. Mailhan nimo ang mga tao nga may mga kahadlok. Ano man? Grabe ang looting mahitabo. Kay pagtuon nila nga mahutdan sila. Panic buying, di ba? Panic buying, looting, ang uban kay di na mamayad. Labi na kanang nana sa kanang rush hour na gyud. Uy mag-lock, kalit og declare ang gobyerno, lockdown karong alas 6 sa gabi eh. Nya nakabalita ka kay alas 5 na. Wa na. Murag kag mabuang siguro. Pero isa na sa katimaan nga huyang ang imong pagtuo sa Ginoo. Mo nang dali ra kaayo nakasulod ang kahadlok. Pagbalita sa Amerika, nga doon na sila storm dito katong snowstorm nila. Doon ay mga panic buying dito may mga looting nga nagapanghitabo. Panic buying, looting, nga bitong mangguba nag mga property kay para lang makasulod anang sari-sari store. Di na maagig pultahan kay tungod sa kadaghan sa tao, gubon tong mga glass kay dito na diretso iniyahay pasan og bugas. Manay mga looting may tabo. Mo na ang hinungdan pag ang tao kulang og pagtuo sa Ginoo. Mo na kita lig-uno nato atong pagtuo kay matud pa sa pulong sa Ginoo, walay makapahimot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud nga mutuo nga adunay Dios. Kung muduol ka sa Ginoo, dapat tuuhan nimo nga naa siya. Ang iyang naa siya, powerful siya. Kaya niya nga i-provide, kaya niya nga protektahan, panalipdan. So sa diha nga magalawig kita nining tuiga, ato ang pahugtan atong pagtuo diha sa Ginoo. God still calls for faith. Kung unsa ka faithful ni aging tuig, dapat dublihon pag nimo karon. Dapat mas matinumanon pa karon. Dapat mas faithful pa ka karon kay ang Ginoo nagtawag kanimo nga mahimong faithful kaniya. Another thing, God still calls for obedience. Kung nagmatinumanon ka niaging tuig, mas magmatinumanon ka karon. Kung dili ka 100% matinumanon sa Ginoo last year, dapat ihatag nimo ang 100% karon nga pagtuman sa Ginoo. Gitawag ka sa Ginoo na magmatinumanon sa iya. Meaning musugot sa iyahang mga gusto ipabuhat diha kanimo. Maybe last year na kay mga gibalibaran. Maybe last year na kay mga gibaliwala. Tungod kinaa kay mas priority sa imong kinabuhi. This year gusto sa Ginoo na ikaw mahimong matinumanon nga na kaniya. Nagtawag nga magmatinumanon diha sa iyahang gusto nga mahitabo diha sa imuhang kinabuhi. Commitment must be renewed. Ang kaminyoon na sila yung ginatawag na mga renewal of vows, no? Labi na panahon sige na, bronze bitawag na. Di ba lang may bronze na? What eh? Silver eh. Silver o gold. No? Ang silver is pila, 25 years? Bronze, 10 years. Bronze. Ha?
Di ba? Di mga renewal of vows. Silver is 25 or 30 years. 25. Kanya ang gold kay 50. Oh. May mga renewal of vows na ginahimo ana, pero ang uban wa na renew. Ha, wa na renew ang uban. No, kay nawa naman tong spark. Pero ang uban katong naga-value gyud og maayo sa ilahang mga pasalig sa usag-usa, gina-renew nila na abot sa mga ilang mga wedding anniversary, especially during sa ilahang silver wedding anniversary and gold wedding anniversary. I-renew nila na ilang vows pakasal sa lag-usab. Dili pakasal nga mag-ili sa pud og marriage contract, no? Kasal sila gihapon sa pastor o sa pare nga pinaagi lang sa pag-renew sa ilang mga saad sa usag-usa kaniadtong panahon. Dihabol sa Ginoo dapat may renewal of commitment, ha? Kung nag-commit ka last year, renew ka na nga commitment. Na kung nagpamuhat ka para sa Ginoo last year, i-renew ka na nga commitment na mamuhat gyapon ka sa Ginoo karon tuiga. Kay kung dili ka kay pangit pamalandungon nga namuhat ka last year na karon tuiga wa na ka namuhat. No? Asa imong faith? Asa imong obedience? Nga ang Ginoo nagtawag kanimo nga mahimong faithful sa iya, matinuohon kaniya. Unya magmatinumanon sa iya mga sugod ya kanimo. Nya wala kay commitment sa iya. Ang tao nga walay commitment, ano lang na siya? Kanang siya lay magbuot. Mo na pasabot ana. Kung wala kay commitment sa Ginoo, kung wala kay saad sa Ginoo, ikaw ray magbuot. Depende sa imo. Mo na abot pasabot, kung mayingon tag depende sa imo, kung nakay kahigayunan, buhaton. Kung wala kay kahigayunan, di nako buhaton. Kung busy, di ko mo buhat kay busy. Pero kung may commitment ka, busy or may lain ka na mga trabahoon, priority gyud nimo ang imong commitment sa Ginoo. Ug dili ka basta-basta mo abandona sa buluhaton. Kay nag-commit man ka ana. Sa kaminyoon bitaw, pag maghatag ka sa imong commitment during sa mga saaray ninyo sa usag-usa, commitment man na siya. Bisag unsay mahitabo, hinumduman gito nimo imong mga saad. Kay saad to siya. Og kato nga saad, dili to dapat siya nga baliwalaon, kun dili imuha katong tumanon. Naman tingali time nga lisod kaayo. Pero bisan lisod, naman siguro time nga murag kanang hagiton sa panahon o sa mga panghitabo. Pero kinahanglan nimong barugan ang imong commitment, ang imong gisaad sa imong asawa o sa imong bana nimo. Bisag hagiton pa sa panahon o sa mga sirkumstansya ang inyong kaminyoon. The same po na sa Ginoo. Pag manaad ka sa Ginoo, pasabot ana kinahanglan nimong tumanon. Bisag unsa pay mahitabo. Hagiton man sa panahon ang imong commitment, hagiton man sa financial problem ang imong commitment, kinahanglan nakastick ka anang imong commitment nga mao ang mo buhat sa mga buluhaton na pabuhat sa Ginoo sa imo. Decide to follow Christ daily. Dapat desisyonan nato na, desisyonan nimo nga musunod sa Ginoo adlaw-adlaw. Di lang panahon sa Domingo, di lang panahon sa prayer meeting, di lang panahon sa mga big events sa simbahan, kun daily sa imong kinabuhi. Kay kung Kristohanon lang kag Sunday, Kristohanon lang kag prayer meeting, unsay klase nga Kristohanon ka? Kung inana lang imuhang kinabuhi, Kristohanon panahon Domingo, Kristohanon panahon prayer meeting, Kristohanon panahon sa may mga events sa church. Ang gusto sa Ginoo, you follow Him daily. Adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, whether naa ka sa church, whether naa ka dito sa trabahuan, whether naa ka sa eskwelahan, whether naa ka sa imong balay, naa ka sa imong mga barkada, naa ka sa imong mga silingan, you follow Jesus Christ. Para makita ang imong pagkakristohanon. Ha? Kay biblical man na siya, nga pasigaa ang imong suga. Walay magsindi og suga ngayang taguan ilalom sa gantangan, kundi iya kining ibutang sa tungtunganan aron daghan na mahayagan. So ang imong suga pasigaa daily, di lang panahon sa Domingo, prayer meeting or may mga uban pa na mga aktibidades sa simbahan, kundi daily sa imong life, adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, magsiga ang imong suga. Kay ingon ni Jesus Christ, kung ang asin kawad-an og parat, wala na'y kapuslanan, tamak-tamakan na lang siya. So dapat dili ta mahimong walay kapuslanan. Dapat gasika atong suga, dapat dunay lasa ang atong kinabuhi ingon ng mga Kristohanon. Kay kun ang mga Kristohanon, okay, ang life sa Kristohanon, sa diha nga nag-decide kang mo-follow ka kay Jesus Christ, nya nahibal-an sa mga silingan ng mga dili Kristohanon, ang tan-aw nila sa imo, lahi ka sa ilaha.
walay mga non-believers na mag-expect sa imuha na ang imong life pareha sa ila. Ang ilang expectation taas kaayo. Sa diha nga, mahibaluan nila nga ikaw Kristohanon, ikaw kay born again Christian na, ang ilang pagtuo sa imuha nga lahi na ang imong kinabuhi. Mao na ang gusto sa Ginoo nga imong pamatud-an nga lahi na ang imong kinabuhi. Mao nang dapat musiga ang imong suga. Mahimong hayag ka sa ngit-ngit nga kalibutan. Ha? Mahimong hayag ka sa ngit-ngit nga kalibutan. Kining mga dili Kristohanon mao ni ang ngit-ngit nga kalibutan ug nagkinahanglan sila kahayag. Ug ikaw dapat ang isa sa suga nga mudan-ag sa ilaha aron kining mga tawhana makakita og kahayag. Kay kun palong ang imong suga, na unsaon nila pagkakita og kahayag? Ha? Unsaon nila pagkakita og kahayag? Mao nang ayaw katingala kung naay manaway nimo. Ayaw katingala kung naay matingala sa imong kinabuhi, kung nganong daot ang imong kinabuhi. Kay dili na mao ang ilang expectation sa imo. Ang ilang expectation sa imo taas kaayo. Nga layo ang imong kinabuhi aning mga tawhana, lahira ang imong kinabuhi aning mga tawhana. Pero kung pareha ra mo kinabuhi, matingala gid na sila. Og mahimo gid nakapandulan ang atong kinabuhi. Mao nang decide to follow Christ daily sa imong kinabuhi. Sa akong nagikaingon, bisan asa ka man moadto, unsa man imong buhaton, kinsa man imong kauban, decide to follow Jesus adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Surrender your plans to God. I-surrender ang tanan nimong mga plano diha sa Ginoo this year. Unsa man ang mga plano nimo? Unsa man ang mga planos ninyo nga magtiayon, i-surrender gina sa Ginoo. Mas nindot nga tulo mo magplano. Ang third person mao ang Ginoo. Mana kung magistoryahan nimo sa imong asawa o sa imong bana nimo, apili gyud og pag-ampo. Kung naamoy mga plano inani, then post mo kadali, then ask the Lord for guidance and for help. Natabangan mo kung sakto ba, tama ba, maayo ba ni siya o dili ba ni siya maayo. Mo na ipasabot na imuhang i-appeal ang Ginoo diha sa imong mga plano. I-surrender ang imong mga plano diha sa Ginoo. So before ta mo close ato ang message, ang bag-o nga tuig, sa matag bag-ong tuig, nagdala og bag-o na mga hagit. Apan ang Ginoo nga atong Dios sama kaniadto o niaging tuig karon og sa maabot sama gihapon. Ang imong buhaton igsuon og hinumduman sa kanunay na magmatinumanon o magmatinud-anon diha sa Ginoo. Tungod kay if God was faithful before, He will be faithful again diha sa imong kinabuhi. Susulod niining bag-ong tuig nga adunay kumpiyansa diha sa imuhang kaugalingon ug adunay pagsalig diha sa Ginoo.